Usa ka driver sa DepEd Lapu-Lapu ug usa ka job order personnel sa home care facility sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gihapon nasikop sa naglahing Buybust operation sa Lapu-Lapu City Police. Si Luan Mirondina sa report. Gibalhog karon sa temporary holding cell sa Lapu-Lapu City Police Office ang mag-amahang Pedro ug Carlo Muñez. Nasikop ang mag-amahan alas 3 kagahapon sa hapon sa sitio Kadulang, Barangay Marigondon. Human gikathawng positibong napalitan og illegal nga droga sa mga operatiba sa City Drug Enforcement Unit. Kung naay mo palit ma'am ang atuang kuan moduol ato sa iyang anak, then siya nagkupot sa butang. Then moduol ang iyang anak pagkuha sa kwarta, hatag niya ang butang. Ihatag na po siyang anak nato sa mupalit. Ang 57 anyos nga si Pedro kinsa usa ka driver sa DepEd Lapu-Lapu hugtanong mihimakak nga nalambigit siya sa pagpamaligya og idiling drogas. Iyang gipadayag ang iyang kahinugon kay tulo ka tuig na lang unta muritiro na siya. Sayang namin ito, tuloy na katuig. Tuloy na lang kaguan nga pwede na akong makaretire ba? Pero na discuss yan lagi kay dito na-appeal mo ko sa kuanan ni. Ikuha mo sa among balay. Nalada ako. Ay, anta ko lang yung kataban na kuhan ni. Manugong yung serbisyo ba? Yung duty siya itong pagka-timing, duty niya, pag-udto, yung ulim siya pa ni udto niya, ako yun yung hatag ato. Pag hamag sa pulis, gihapil mo yung tanan. Samtang sa laing Buybust operation nga gipahigayon sa mga sakop sa Police Station 5 alas 5:56 kagahapon sa hapon, nasikop ang 21 anyos nga si Jason Malingin, usa ka job order personnel sa home care facility sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Uban nga nasikop ni Malingin ang 23 anyos nga si Aquilino Ngoho. Nakuha sa posisyon sa Duha ang kapin sa 23,000 pesos nga balor sa gidiling drogas. Sama sa DepEd driver, gianugnan usab si Malingin sa trabaho nga iyang nabiyaan. Niadtong Hulyo 3 lang siya nagsugod og trabaho isip usa sa mga staff sa home care facility. Napil mo ko mo. Napil ang sikop ba. Dati nahibong ra ko. Naro ko sa gawas ba. Mag-standby. Wa ko kalibutan. Nganong nainanin, wa jud bawa ni ma'am. Mugamit ka. Tinuod, mugamit ko sa una pero karon wala na. Mato ni Attorney James Saison, OIC City Attorney, nga dili makatolerate ang lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga may mga drug users o drug pushers nga mga kawani. As far as the city is concerned, we do not tolerate mga drug peddlers and drug users sa ang gobyerno. So, most likely, the said person will be terminated right away. Ubos sa lagda, ang mga regular employees lang ang gikinahanglang mapaubos sa drug test. Apan tungod sa mong hitabo, naglaraw karon ang City Legal Office nga irekomendar ngadto sa mayor nga himuon ng rekisito ang pagpaubos usab sa mga job order personnel sa random drug test. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.